Great morning, partner. It's another wonderful Monday morning here in Cagayan de Oro City. Kumusta, partner? Bagong mata lang. And mainit na adlaw karon. Init ang atong adlaw, yan. And luto sa partner o pinirito nga isda. Yan. Para pamahaw. Para natay sudan, partner, para sa pag-duty karong adlaw. Yan. Si mami naglungag. Uni ang palibot, partner, diri sa among gipuyan. Yan. Init ang adlaw. Yan. Si Haring Adlaw. Mingay, good morning. Ang aming iring. Tulo ka buk yang anak. Si Balls. Senyora. Yan, Senyora. Yang anak si Kibs. Hallelujah ni si Kibs. Kibs. Esteloya Kibs. Tapa dito mama ko. Yan. Yeah. Ayan mga iring nga mo, partner. Iring, dagang iring. And naputay hakdan niya, partner, o product sa First Vita Plus somewhere in Hugon, somewhere in Makabalan, diri sa Cagayan de Oro. Na nag-order namo sa online. And of course, partner, naapod tay cheque kwaon niya sa First Vita Plus income namo. So akong ipakita niya kung ilay amount. Mas gamay ra siya nga cheque, but at least nagyapon additional income. Muna among kinabuhi, partner. Realty plus Vita Plus. That's it. And by the way, napoy actually naikuan dahil si mami. May pag-greet sa may morning, may pag-hi lang, may naikuan si mami mo na yung YouTube channel o kanyo makita sa baba mo na yung YouTube channel. Ihapong one, partner, is kanang unsaon magluto ana cooking yang content sa iyang channel. So pwede mo mag-visit dito. Tanawin ninyo ang iyang YouTube channel. Okay. Siguro apit na naluto ang atong isda ato sang balihon. Isda. Okay. Check. So diri, partner, every morning tinay gud ang agas, magpundo gud mi diri. Yan. Punta mahuman na ni ang kaning kuan pandemic para makakuan na sad ni makabulo sa realty. Struggle with, partner, kay kuan man. Dili kay gapanganha ang mga ahente sa kuan opisina. Agsa lang. Ano? So mag-prepare sa may partner para pamahaw ay maligo sa food ni. Okay. Morning, partner.
mga unta. Mahaw, isda. Nirito, rice. Kaon sa ta para natay energy sa ato mga buhaton karon adlaw sa office. Okay. Partner, manatag pamahaw. Yan, partner. Muadto na ta sa GMC Realty and prepare na nga itong mga gamit. A few moments later. Yan, great morning partner na nami diri sa GMC Realty Office. And today guys, partner, doon na tayo deliveran. Duha ka book nag-order sa ato sa First Vita Plus. Ato ning ihatod karon partner kay kinahanglan na nila mainom kini nga product. So partner, atong ihatod ni ang duha ka box karon kay need na gyud sa atong mga client. Partner, dili na kuan Vita Plus. Na lang. Partner, na mamana nato katod si partner Joy sa iyang isa ka box nga dalandan. And karon proceed na punta sa Makabalan para sa order ni Ma'am Krishnan. Krishnan, no? Krishnan. Si Ma'am Krishnan. Yan. Dito partner. Partner, na mamana nato katod si Ma'am Krishnan sa iyang isa ka box. And then siyempre, mabalik na ko sa opisina kay medyo-init na kayo. Partner, before ta malimot, mapit ta sa office kay magkuha tag chiki. Atong kuan income sa Vita Plus. Nawa lagi yun. Ito kung nga magpalit ng kubichis. Ganigwin na lang magpalit eh. Hello? Ubit, kada sulod na ako, ubitsis si Pilipilado. Ato lang pita sunog. Oo, kabalo. Tiger, lion. Kontrol na sila sa una ni Kwan. Kinsa? Kay, kana lagi bang Partner, partner mix. kanang dili bitaw Still sa kicking. Bossing. Manin pinaka-power ng bossing sa Cagayan. Still kicking, Kawan Bay. Still alive and kicking, man. Yes. Unsay imong giingon ha? Ito na sa kasuportahan ng sing. Katong nag-run out gabi eh. O kabantay ha, dapit. Run out bitaw niya kung igang kayo ba eh. Ano niya? Nakamata kung igang kayo. Diya kay Ma'am, mag-checky ma'am. Ruben na si Bay, pungko. So partner, akong ipakita sa inyo ang mga product sa Vita Plus. ang nito do. Yan. May haplas, may mga pulbos, sabon, kape, mga pahumot, roll-on. Yan, mga product sa Vita Plus. So, lato na to partner ang checky sa First Vita Plus. Blood. Ang nakakapa pagid pagkalawan niya tong downline yung new blood. Dapat dito ba? Yan to. Perting suwa karon duta. Yan. Yapsol na mag-imon sa iwan. Sabi mo makaayo mo. Pero maayo mo siya. Chiding! Ano siya partner ang checky? Look, Ano to siya? 3,390 Report 1 week. Hindi siya din. Ang checky sa Since First Vita 2005 Plus. mo na niya ako. Yan, kani partner, free product din siya. So, kani nga coupon, ilisa ni siya para libre nga product. Abol kayo kay Yan! ano eh. Sus gabi na pa. Una ko partner! Bay. Nata partner sa Jamsi. Yan. Where? Here. Nako. Sa office. Okay, tata. Relax ha. Sa tagtubig partner.
relax ata kay magpaniud to mag-deliver na punta sa somewhere sa Indahag. Tulo ka box nga milon. Kugi-kugi lang kita ni partner og deliver. And then nagpasalamat punta kay nakakuha ta og kanang cheque 3,330. Tapos ang i-deposit partner para po sa natay matigom o mapa-roll na to atong negosyo. While waiting sa mga transaksyon sa realty. So karon mag-posting siguro mi about sa mga projects sa Cagayan. Ani partner, ako po ni siya ipadala sa Bohol GRS Express. Ini adalah siguro ni. Meron to sa ata. Tutok na kanon. Kayo lang ita ni partner para sa tungguan. Ang realty. Di pa nga na yung kakusog ang realty gumikan sa COVID. Okay man ta, okay ang Cebu kay ang Cebu manggod is dahil sila option na yung mga yuta. Mas salino ng yuta Cebu. Yung diri sa Cagayan ng good partner, wala kay mga barato nga yuta, not only. Mahayin ng route diri sa kuan sa Cagayan Euro, that's why dili kay may ka-market o mga lot. Diyan gyud may kuan either Ria Homes or other mga developer o genre mora gyud na mga hindi mabaligya. Yan. Ito yung deposit unya siguro. Hindi pa ta makusan sa bangko. Anak sa Ginoo. Ito partner. Alam mo isang ano? May ilang-unan. May pinirito. May humba gamay. Kausa ta para natay energy. Yan. That's it. Okay partner, time check. Managpaniod to 1:30. And today, mag-deliver na po tao melon, the first Vita Plus. Actually, tulo ka box ng melon, partner. Medyo layo-layo, ini ang hatdan. Motoran lang gyapon nato para dali ra maabot kay medyo layo man tong Indahag. Okay, let's go. Ayo. Hi ma'am. May duty ma'am no? Ha? Paano naman kay Kuano? Wala, July pa
Late ka na eh. Tulo, di dala ni mong tulo. Ah. Napo ko'y hatdan dyan sa likod sa kinang subdivision diya. Kanan diya ba? Ikuberde mo na, ikuberde diya. Dito. Ah, sa Pikas. Makaagi ba di mo tayo kung diri? Di sa Indros na rin ako pag weekend ako mag-ulian diri at Dito yapong ka to, magsaysay no? saysay. Ano man, tondo ka siya. Dugay kini naabot eh. Mamalhin na ba ni Pulong sa akong banan? Naka-deliver di ako sa Pulong. Ah, dapit sa Upol. Malana. City. Ay, City Homes, oh. Namo ko'y, daghan mo kong kuan po diya, kanang masuki. Sa kuan. Timing lang ang kanang kuan para di kay kamera mong atuon layo Ah. ka kayo. Adorang na. Na murag na kay kuan nun mo lang buhisilyo. Ah, 50? Oo, bilang nga siya. Ah. Sila sayo kung kuha. 1550 man. Ah, sige. Tama no? Taon-taon nakawa ka kuan no. Wala mo ko kuan good. Kay busy baka nang ting unsay tawag ani? Ting buhat og paper say kay ingon na mo nga mag-graduation ang ending wala. Wala no. Wala Bawal ni. man gud ko magawas-gawas. Oh, good. Musa ba kani makuan? Nag-text ka ko. Oh, nag-text brigade ko kay mao pamboy pag-abot ani. O mao man pud Kay katong kuan lagi pag kanong pag lockdown wala na kay stock ang Cagayan. Mo tong pag kuan namo. Pag okay na iha padayon ni balik. Ibot-ibot sa akin. Salamat kayo. Sige ma'am, thank you ma'am. Thank you ma'am. Yan. Yan na ang atong delivery. Yan partner na deliver na nato ang tulo ka box na melon. Ayan natay diri nabilin duha. Yan. So nagwat-wat ko no reply si ma'am tong isa ka customer nato diri wala pa man nag-reply so basin busy pa o dili available so proceed na lang ta balik ta sa ubos kay magpadala po ta sa GRS Express na para ka mamsis para sa buhol ang padadaan so, wala man ni reply. Let's go. Thank you Lord. Ang bahag dito. Peaceful kayo na mga lasang no. Ngani gid perminti partner mag-deliver ko ang missing lugar. So try na ako capture ang dalan pagbalik partner. Ako lang ikabit diri sa akong Gorilla Pad ang kuan camera. Akong i-try ha para makita ninyo ang dalan paguli ang view. Okay. Wala pa man tayo kapalit og kining sitaw gani. Katong GoPro, mantinero sa cellphone no. So hope na medyo okay lang ang kuan no, di lang ni matagap. So nakita ang dalan. So, okay. Balik na partner sa siyudad, Cagayan de Oro City, sa office. Kaya wala man ni kubag si ma'am sa order. Let's go. Yan. Murag hangad no? Kung idungo, murag hangad niya. Yung sinala sila idungo. Na siguro. Okay. Yan dito. Yan. Ini kata. Kita jalan. Rumah ni dari partner ang indahan. School kayo ng lugar dari. Yan. Nagawa ni siya gikan sa siyudad mga kuan lang siya. 10 minutes drive sa motor. Yan. Rumah ni dari ang ilang pinakasintro. Indahan. Yan.
karon is magpadala ta sa bull partner sa akong mother-in-law. Kani Vita Plus nga coffee, dalandan na partner, dalandan. Duha ka dalandan o dalandan gold. Yan. So, upat ka box partner ang atong padala karon sa GRS Express. Ato nang padala sa GRX Express ng mag-delivers ako Vita padala sa GRX Express. Padala sa tawad na. Me! Kung ako, pila me? Ang mabayad ka me? 100. Pag na nata diri sa GRS Express. Ato ni padala sa Bohol. Magulat lang ta nga ablihan ta kay to person allow lang sa sulod. Deliver na po ba? Padala. Partner, inom tag Vita Plus. Refreshing. So partner, nahuman na gyud atong mga lakaw karong adlaw. And that's it. Thank you so much. Successful tanan and nag-deliver tag mga products. Kapadala ta at the same time. Successful po ang kuha ni partner Larry. Hopes na reservation na tomorrow niya ang client. Yay! Thank you so much, Lord. So dire lang siguro tapuso na ako ang akong vlog partner. Hope na okay lang kayo mo diha, no? Na-enjoy mo sa mga dire sa akong vlog. All about Vita Plus and Realty. Hantod sa sunod, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify sa atong mga next video. Bye partner, ingat mo.